Tunguni mo nga ito sa pagko! Tanga! Jik ba? Parang katibulong ka atong nakita ko atong niagi nga kung natay giluwas dito, Jik. Na atong isnatan og silpon ba? Kadumdum ato? Sukad ato, Jik. Kanang wala na ipangitabo mga kanang kuan ba? Mga pulis, mga snats, kidnap. Wala na ba? Peaceful na ba? Pero duda ko, Jik. Kanang lain yung pamati sa akong kuan bay. Namurag nagi katalagman nga mong maabot. Pero kaning bato nga gihatag atong tigulang, Jik. Ini. Dako na sa mga ito sa tubo. Bato ni katong gihatag sa tigulang nga akong natabo ba. O di gihatag din ito sa tuko. Kung ako gini siya ngampingan kay takabalo nga bubalik ang katalagman ba. Eh, lain na bang kuan karon kay lain na presidente si Digong inaog na. So karon murag ako kuanan sa balita ba nga nay murag na anak ko gasugod na kidnap nga nawa. So, ako gidi siyang uson. Ba? Pingan din naman ito sa tubo. Dili na kinito sa tuko kagi ako ni uson. Bahala na kadi og tuko. Pero akong sadisay mo ha. Kung naaga ni makitaan mo nga kanang mga giga sa eskwelahan bitaw mga estudyante kanang hapon na. Istoryahay sila nga paulis lang sayo kay kanang dili sila angay magkumpiyansa karon, ha? Kay ug na ako kay mabantayan dito. Matabuan ako gusto lang sadjisan nga di na mo mulakaw anang kurasa. Kauli mo sa balay. Ha? Ato ha, kita rin nakabaluan niya. Oh, Ay saba. awa lagi. Nagigit mo. Buna ko yung kagarga eh. Sa wakas, lumalabas na rin ang aking mga galamay. Huwag dito niyo niyo eh. Nandito si balita ba na kitaan yung galing na ba eh. May kidnapper. Kidnapper ni bata lagi na. Natabi kay karong gabi naman kayo anong nag-ani magka. Ay, kinap kanina. Sa oras. Alas 3. Sa pa unta ka kanina ako nga putik ako na to. Sus pa to. Yan ako sa iyo. Paminaw ba? Nakagi umabot na mga kuwan. Sa pero hindi naman ito tag eh sukulo ta ito tag may kali kay may balok. Baliw ka yata eh.